Ubay-ubay nga mga Bisaya ang nanghaod sa baguhay lang napahigayon nga Nursing Licensure Examination. Atong ila-ilahon ang usa kanila og unsa ang iyang sekreto sa kalampusan. Ang report ni Nico Serino. From a family of nurses, no? Aminado ang nursing graduate nga si Neil Orejuela nga napuno sa hagit ang pagpreparar ug pagpinaabot nila sa ilang board exam. Gumikan sa pandemya, ang exam nga unang gischedule Mayo sa miaging tuig katulo na postpone. Ug niadtong Hulyo 3 o 4 gyud kini nahinayon. Makaingon ka nga murag blessing siya kay murag mas prepare ka o man para sa exam, pero I have been mas na-prolong yun ang among agony nga nagsige kuwan yan, sige change yung dagan yung uncertainties. Top 6 sa eksaminasyon si Neil nga lumad nga taga Calape, Bohol o graduate sa Holy Name University. Subsub ang ilang pagpangandam, labi na kanilang dili taga Cebu City kay daghang gi-comply nga mga travel requirements. Gihalad ni Neil ang iyang kalampusan sa iyang pamilya nga sagad mga medical professionals. Halos tanan naman siguro na may bawaning akong pusigito ka, walang positive ka. Kanya, saktong pagpangandam o strong na foundation sa imong knowledge and skills sa kung sa field ang naa. Nalakip sa top 10 ang mga produkto sa mga eskwelahan sa Central Visayas. Top 5 si Renzo Cabagay sa Silliman University. Top 7 usab sila si Alexis Akla sa Cebu Doctors University ug Rafi Lanogan sa UC Banilad. Samtang top 9 sila si Maria Caballes sa CDU ug Catherine Soto sa Silliman University ug nalakip sa top 10 si Maxine Mediha sa UCLM. Sa abiso sa Professional Regulations Commission, 5,008 gikan sa 7,746 tanan ang mipasar sa pasulit. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.